Nasa yung box. May helmet. Helmet. Pero yung helmet sa Kabulakan guys, kagihulman man to ni Remo, nagsimba siya sa Binwangan, so iyarang hapitan ng helmet. Inang na to si Janjan nga ipabutang lang sa bangko kay hapitan lang ni Doydoy. So tuara dito yung helmet. Dito rin dalawang itam? Parang alam. Tubangan? May, Kita pa sa dami daw kung napangain sa buwan. Diyan sa mga saan. Basta hindi mo ko. Pagday ko yung mahal. Sa ang biyahe lang. Pagmurang kayo nung sa mga nabilang biyahe. Isa pala naman. Hindi ko siya naman. Ito yung yan. Motor nilang tabot sa pagulan na wala hindi ano narangin ni Congress sa narangin kano ko pagiraw na sa kamutagiya kanya biyahe siya sa mga mga tapos sila sa kaya ginawa ko ngayon sa kanil Kristo sa mga Diyos. nahinay lang doy. Duty na si Alan guys. Sinderstan no? Daw kana si Rilona, musabay na ni Alan kada adlaw kay ang iyang binulan nga tri-cab wala na nagpakuan kay iuli nila ang ilang tri-cab. Okay. Hello, good morning. Mata na akong palangga. Sige na, pakikay na kayo mag-school ta. Si Rilona, ang iyang tri-cab nga gibinulan, kuan ka ng agadaot-daot daw kuan, giuli nila. Daw, mangita pa ko kung asa ko makakuan kay ilibin na tumakuanan nga si Alan mag-overtime. Tag alas 12 na pakauli. Manguan pa ko kung naay mga bakante nga tri-cab, mas ibalihin ako si Rilona. Pero karon wala pa ko nakakita. Dadto lang sa siya ni Alan magsabay. So, i-drop pa din siya ni Alan dito sa ilang eskulahan. Ang atong pamahaw guys. So ready na atong pamahaw guys. Na itlog, kanin, kana nagpahimos ni mixosawan para sa itlog. Uwi na pa. Si Mimi guys, mana siya gligo. Sige, okay na. Bless us, O Lord, and bless the gifts which you are able to receive from the bounty to Christ, O Lord. Amen. Pamahaw pa guys. Yummy, yummy. Yummy itlog. Kaya kung gusto itlog. Kumayra. Okay. Saan na ako? Diba, sana di balik deh. Sige na, kaon na galing. Pangaon pa guys. Hindi ako kakunta. Dito muna sa sawan. Kasi alangan nila. Balot. Ano na?
Balagkas. Si balot. Balod babalod. Amahaw ta guys. Eskwela na punta karon guys. Ang kagaskwila? Eskwila ka na Hmm. Nye. Ang dami mag-grad. Iguan. Nye. Dami mag-grad. Bata pa mang kanay. Sino nilaligo na ako pa na ko ilisi. Mag-angit man. Sabi ba matulog sa tiyo doy? Hmm? Wala matulog sa tiyo doy? Apa? May sa kahapon? Sige tarong baboy kaya pa ko nagbahog. Humulan ba na ko? Ano? Si Doy naglakaw guys. Kuan pa. Alaw na mid siya. Ako na siya. Napira siya. Siyang gorta. Sige na niya. Ito ka ko siya lang. Oh. Chat din siya ni alas. Abot niya ito mga alas 4. Chat din siya nga abot na kunay. Ano siya sipon? No. Ay kang ate man to. Alam siya dito. Asa dapat? Ano? Magangaya sa sudan. Taon na. Mag-vlog niya eh. Vlog. Bago gumakuan. Ay, mag-on. Get mo mag-vlog. Ang teacher. Kaya na, rabay payo ni mo na eh. Kanga be. Naman ilaluya. Kaon ako ito ulit.
Morning guys. Mag-school na sad mini Mimi. Perti kalapo kamong agianan. Kaya ang ulan naggibalbalan, nagbuntag. Agian din sa motor. Perti yung lapo ka. Daplin agi ni. Gisuot niya Ma'am Jen ang imong i-parcel. Igo kay ni Mimi. Igo kay niya ang iyang kuan. Gusto magid siya ngas muna iyang soton. Di siya magkuan. Iyan ay farm. Kanayang bag dugay na ako nagi labhan. Dugay na siya na uga kay wala na siya nakita sa init kay sigig ulan, naugaran na siya sa bitay-bitay sa gawas ay sa kuan. Grabe ka danlog sa dalan oh. Ilagay mahugas sa dito abot dalan ay agas man tubig karon dito. Pasto na try kab. Hadlok ko dani agsakay sa motor pasta inaniyo. Danlog kayo. Murasag hiya ko na kung tiyan. Dani gid sirit-sirit ang motor. Dala na agi sa daplin niyo. Asa sagbot kay dana kag-agi sa sinaw kaayong dalan. Kaya pag-agi sa sagbot karon dili kag pakadigyas. Kana yan sinilas guys, amo ra din na taguan. Tapos dalan. Ang katong isa ra ba na to nakuha no? Wala mo ha. Nara ba ka to? Mama. Ay lagi na nang kuan kay danlog ayo ho. Dugay mi dani basta kuan. Awat ko. Dugay mi pagagawas dani guys kay danlog kayong dalan. Digis na po ko pila. Di sayon makauntod. Nanami sa karsada ni Mimi guys. Yan si Mimi. Mas Nanami sa karsada. Bailoan na yan chinilas guys. Ulam eh. Ano ko yan? Labas ate. Ha? Anak ka yan? Saka siya tatay man. Alas 7 na guys. Bisag kung saan na to sa'yo paglihok. Dugay kita pakalakaw. Kung makuan ka, try ka ba? Namin magatod. Kuan sa White Chapel. Kuan na yun na. Eskwela to. Eskwela ng mga anak ni Lang. Chapel. Kinsa nagsila pa na ang. Hi guys, kilala sa to guys. City na. Dali ta. Pamunta na to sa eskwelahan. Alay ko. Nanatay ka pa. Lagi. Apas kina-vlog na oh. Apas ka, apas. Sige na. Kala ko. Ha? Sige no, ako ni Mumi.
Subay, sige. Wala pa ng sugod. Vlog sila guys. Hi guys, muli na ako guys kay human akong upload sa kay mother. Human akong edit. Wala ako na itong na-upload. Uli na pod ko. Ako pa ko naka-upload dito sa balay mag-edit guys. Kaya mabod niya ito kung baboy sa init. Murag nag-init niya mo. Lokdong rapod.